karon mo ato tag Camp Hapitanan dito located sa Pagatpat Camarahan Pahiron Ridge. Atong tilawan ilang mga pagkaon o kung say naa dito sa ila karon. Tara, let's go. Sulod ta diri sa Camp Hapitanan guys, tara. Ang butog sa Hapitanan pabalik siya. Nagdili naman siguro. Diri at bang guys, oh, mga G-camp na ko video sa G-camp sa ono na raw. I-check lang yung link. Okay. Tara, ito na ta. Guys, nako karon sa Camp Hapitanan. Diri ni located sa Pagatpat Camarahan Pahiron Ridge. So magsuroy ta. Tour to mo. Kung unsay na address sa Camp Hapitanan. Let's go. Nay manok. Wala pa man. Wala pa man nahuman ilang kuan guys, giant bahay kubo. Pero unilang kanan andre guys kung magkaon mo dire mo magkuan order no sada yun ipa ko pero still then view din balik ta do taas kay uyok ta
Guys, let's eat. Nag-order ko og isa ka sikwati and putumaya worth 30 pesos. So, let's eat. Uni view guys, oh. Bago na nila, oh. Kaya yung murag kuan. Wind. O tong canteen dito. Diya may parking area. So urot na ang kwan, nahurot na ang putumaya o ang sikwati na pa. Pag suroy tagbalik karon taot-taot guys mo na kog snack ug guman ako ginom sa akong sikwati. Ara ako sa ningot dunong sikwati. Then sila yung mga kanina dito. Ito G-Camp to dito. Oh. Ito ubos guys. Wala. Sila yung mga kandari, oh. Perfect ni sa family or kaya mag-uyab nga mag-date. Oh, grabe. Overlooking. Nakailan na po kung ano. Wala naman. Wala pa